Si kuha ni pre. Ha? Kuha ni mo. Ayo. Butong. Ulit tao de pre. Ayo bro ko. Ayo. Ulit tao pre. Ayaw. Butong, ulit tao. Kajanjan man eh. Mangayo ko. Nga itong butong pre kay Jan. Mangayo ko dyan. Ay lisod mo kayo pre. yung saka. Adi yung Lang naman yun. Tigil masaka pre. Lisod mo kayo. Gulang naman ako. Sit guy no. At tubig na ko ah. Ah. Wala may hakat po rin eh. Lisod kayo di saka pre yakak pre. Dito lang ta pre oh. Ha? Asa? Subida ta dito. Asa? Hapit ang muhag bangon Asa mo tamang? dito. Ang butong dito pre ba? Ano yung pa ako? Saka ta ito pre. Bukan dyan dito. Ta. Asa di pa rin jode eh. Duty to po dyan. Jote. Grabe ng taon na kasi. Gira mo nag-duty na ba? Ani. Dili gini putong ba? Ha? Nga no eh. Sting eh. Danlog na kung just eh. So mga idol, nagkakawa na gisag duha mga idol. Amo aning ko anon mga idol. Imno na mong sabaw sa buko mga idol kay gamot to sa ano mga idol. So mga pampalinis ng ano mga idol, katawan. Ayos pare oh. Ayo! Ayo! Wala akong sundang dong eh. Wala akong sundang yung ulan. Kasarapa mga idol. Pre ko pre. Nayo mo ko sobra uy. Pre. Uy, gihurot. Wala na? Wawa! Wala na! Kuhay ko sabi. Ay, ikaw na po sakay. Sasaki-saki ko dito. Di ko kasaka. Ikaw na po Gihurot man imo pod. Ikaw saka. Kuhay ko ba? Ikaw na po. Kuhay ko dito to, dahang kay oh. Nakataya, di ka mo saka, di ka kakaw. Wa mo ko sobra man. Okay lang. Wow kayo. Taga-tagaan dito ron na ako'y kuhan dito. Na ako'y nilungag saging. Sige, mo pao na nung agsagi. Na ako'y nilungag saging dito. Sige, pao na. Tapos na po dyan ko'y kuhan dito. Kining tawag ani ay. Kining suman. Ha? Ay suman. Lami ana oy. Suman lagi. Oy, kuwata ka. Ha? Sige, kuha. Tagaan taga. Sige Tao kuhay dia. ko. Oh, nana. Ay salamat. Basta na suman. Ay suman eh. Sigurado yun. Lagi. At kung sa to be. Ay suman. Ay, kuha sa dito. Maghimo pa man ko. Ay, naluko na. Gihimo pa man kog suman. Dili na ako nihatag eh. Hambi na eh. Hambi na ba? Dili na ako nihatag. Hambi na. Hambi na. Maluto pa ka, ya pinigugaya pa nimo. Di jud Yo, nya pa to, maluto pa to, nya pa to hapon. ako siyang giprang mga idol, di mo pud ihatag oy. Ayun na. Kuha na ni. Muhan lang na oy. Kuha na ni. Kauno na ko ni. Di ba gyapon tatigaan?